Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 1 to 22. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatawo ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod. May panahon sa kagul-anan ug panahon sa kalipay. May panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagsalibay og mga bato ug panahon sa paghakot og mga bato. May panahon sa pagakos ug panahon usab sa dili pagakos. May panahon sa pagpangita ug panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom ug panahon sa pag-usik-usik. May panahon sa paggisi ug panahon sa pagtapak. May panahon sa paghilom ug panahon sa pagsulti. May panahon sa gugma ug panahon sa kasilag. May panahon sa gubat ug panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tao sa tanan niyang kahago? Nakita ko ang mga bulwaton nga gipapas-an sa Dios kanato. Nagtakda siya hustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niyag kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagig katagbawan ug hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Busa ang maayong buhaton nato maong paglipay ug paghimo sa labing maayo samtang buhi pa kita. Mangaon kita og manginom ug pahimos lang ta ang atong hinaguan kay gasa kini sa Dios. Nasayod ako nga mulungtad hangtod sa kahangturan ang tanang bulhaton sa Dios. Dili ka makadugang niini ug dili mo usab kini makuhaan o kakuhaan. Gibuhat kini sa Dios aron nga magtahod kaniya ang mga tawo. Ang tanan nga nahitabo karon ug sa umaabot nahitabo na kaniadto. Gimbutan sa Dios nga magbalik-balik pagkahitabo ang nahitabo na. Walay kaangayan dinhi sa kalibutan. Ug dili lamang kay kinira. Nasuta ko usab nga dinhi sa kalibutan ang pagkaduotan maoy mipuli sa hustisya ug katarong. Giingnan ko ang akong kaugalingon. Hukman sa Dios sa walay pinalabi ang mga matarong ug ang mga daotan. Kay ang tanang butang ug buhat mahitabo man sa tukma niyang panahon. Nagtuo ako nga gisulayan sa Dios ang tao aron pagpaila kanila nga sama ra sila sa mga mananap. Kay managsamang dangatan ang mga tao ug mananap. Mga matay silang tanan. Nagsama sila nga binuhat. Busa sama ra sa mananap ang tao. Ang tanan walay kahulugan. Managsama ang ilang padulungan. Abog gikan sila sa abog. Sa abog sila mupauli. Kinsa may nasayod nga moadto sa itaas ang espiritu sa tao samtang ang espiritu sa mananap moadto sa ilalim sa yuta. Busa nagtuo ako nga ang labing maayong buhaton sa tao mao ang pagpahimulos sa iyang hinaguan. Wala siya'y laing mahimo, wala siya'y paagi aron siyang masayon. Unsay mahitabo kaniya human siya mamatay. 4. Unya giusisa ko na usab ang tanang pagpanlupig dinhi sa kalibutan. Naghilak ang mga gilupigan apan walay mitabang kanila kay gamhanan man ang mga nanglupig. Nasina ako ni adtong nangamatay na, mas maayo pa sila kahimtang kaysa mga buhi. Apan mas maayo pagayod kadtong wala mga tao kay wala man sila makakita sa mga pagpanlupig dinhi sa kalibutan. Nakita ko usab nga ang tanang paghago ug ang tanang abilidad sa pagtrabaho
naggikan sa kasina sa iyang isig katawo. Busa wala kini kapuslanan. Sama ra kini sa tawo nga nagdakop og hangin. Nag-ingon sila nga buang ang tawo nga magkiyugpos lamang ug magpakamatay sa kagutom. Tingali husto kini, apan mas maayo pa nga makabaton bisag jutay lamang. Basta may kalinaw sa una-una kaysa daghan, apan nagkapuliki sa tanang panahon aron pagdakop og hangin. May lain pagayong butang sa kinabuhi nga walay kapuslanan. May tawo nga nag-inusara pagpuyo, wala siya anak, walay igsuon, apan nagkapuliki siya pagtrabaho, ug wala gayud matagbaw sa iyang bahandi. Kinsa may iyang gitagan-an sa iyang hilabihan nga paningkamot, ug nganong gihikawan man niya sa kalipay ang iyang kaugalingon. Kini usab walay kapuslanan, lisod kini nga paagi sa pagkinabuhi. Ang duha mas maayo kaysa usa, labaw nga mabungahon ang ilang pagbuhat kay may katimbag man ang usag-usa. Kung matumba ang usa, tabangan siya sa iyang kauban. Apan kung naginusara lamang siya ug unya matumba, wala gayon makatabang kaniya. Kung tugnaw, magdulog sila og mainitan. Apan kung ikaw rang usa, dili ka mainitan. Ang duha ka tawo makapanagang kun sulungon, apan sayon buntugon ang mag-inusara. Ang pisi nga tulo ka lubid lisod bugtuon. Ang kabus ug kagikan o kaha ang tawong nabilanggo adunay kahigayunan nga mahimong hari sa iyang nasod. Apan kung sa iyang pagkatigulang dili siya maminaw og tambag, mas maayo pa kaniya ang batan-ong kabus apan maalamon. Namalandong ako sa tanang tawo nga nagpuyo sa kalibutan, ug diha kanila may batan-on nga maoy mohari ug damlag. Walay kinutuban ang gidaghanon sa mga tawo nga manduan niining usa ka hari. Apan inig kamatay niya, walay maghandom sa iyang mahimo. Busa wala kini kapuslanan ug sama ra kini sa pagdakop og hangin.